Doppler weather surveillance sa radar sa Pag-Asa Visayas Gipaabot. Provider sa mga modernong Kahimanan mihulagway nini nga 2 times accurate sa paghatod og rainfall advisory, thunderstorm warning o pagsubag sa gianan sa bagyo. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Sukad Enero 17, gisugda na pagtrabaho ang full upgrading sa Mactan C-band ug dual polarization weather Doppler radar. Usa ka pribadong kompanya sa Alabama, USA ang nag-supply ug nag-upgrade niini. We're improving the resolution and the range of the surveillance weather radar. Right now we're in the process of the upgrade. We're removing this cabinet because it contains outdated equipment. We have all new equipment here to replace this. Niadtong 2011 pa, napabarog ang Doppler weather surveillance radar sa Pag-Asa Visayas. Ug isip kabahin sa modernization program niini, gi-upgrade kini aron mas detalyado ang mga imahen sa dagan sa bagyo, uwan ug hangin nga makuha gamit ang bagong teknolohiya. 34.7 million pesos ang budget sa pagpa-upgrade niini ug gilaumang matapos sulod sa duha ngadto sa 3 ka semana. I've just finished rebuilding the receiver and upgrading components here, which will make the radar more sensitive, meaning it will see lighter rain at further distance. And again, the new equipment in the new cabinet, we're upgrading the signal processor, which will increase the resolution. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.